pista! Welcome mo diri tanan sa atong Real Talk nga chika kinasing-kasing nga istorya kauban inyong kuanti. Walay char-char diri. Mao kini ang Kuan on One. Og karon sa walay pagpabor-pabor kanigid siya kinakusgan gid kaay ni siyang very own Bisaya nga songwriter, singer in this generation. And actor. So wala gilain kauban nato karon na sige things ki in tawon kaluyan sa Ginoo. JK Labaho. Hello. Kuanya. Si Kuanya og si Kuante. Na-shock man tas energy kay tagkuan action. Wala ko ano na kanabag na agi ka ng kabuang ba? Bitaw, normal ras mga Bisaya gid. Normal lang lagi na. Basta maka Kuante. Okay lang in tawon ko JK. Ikaw ang kamusta kay happy kay mi in tawon nga giduaw minimo dinhi sa mong studio. Grabe biya gid. Oh, usa aswang sa kalag. Dili ba ka nang imong gibisita dinhi aba kay happy biya kay mi. Grabe bi ang dungog gid kay sa imo JK Labaw niya. Pero siyempre kami maulo pud mi ba nga magkuan mi sa imong time pero ulaw eh. Dili Dili lagi ang atong kaaway pero may ato ba yung schedule. Bisa sa tanan pod mo usahay bere makalimot ka na friends them. Ay friends day ta. Dugay mo to nagkita. Oy, friends man day ta di ay. Basta nag-remain lang sa tong heart mga friends. Pero akong last paging pagkikita na ako kay JK last na may istoryan, bata pa ni sila, mga sipunon pa ni sila ni Kyle. Karon kay kanang batan-on na man jud kaayo in taon kay JK. Uy nalagot naman in taon ko nagtan-aw sa imo. Punta na buhok gani saon na. Gani dagan niagi nga mga kanta sa imo karon lang ta ulit nagkita ba? Pero kamusta naman ang among JK Labaho din ha? Okay naman taon ko anra. Busy man kayo, busy. Kopotra gid per me. Actually first din ako na podcast or interview na nagabasaya with the host. So super actually. It really warms my heart because I grew up Bisaya with my lola and my uncle. So every time like on a daily basis beta gikan tas probinsya abot ang Manila. Bisag makasakay lang kog kanang maka-story lang kog mga rider bitaw na Bisaya, murag you feel at home even though you're not home. Ina na bitaw na aspect. So it's really nice and it's really fascinating. Lami kang feeling you Lami know. bitaw kayo. Kay murag automatic parera sa kanang nakay mo ato kog laing nasod ba then nakay ma-meet na Pinoy ba. Kabayan, you feel safe and you feel home. Yes. So it's the same here like on a localized level na basta makamit kag Bisaya po or Bisaya speaker na nindot ra kayo. Lingaw ra gid kayo ba? Lingaw kay mura mo jud ka nang mura na magistorhanay sa inyong kubo ba sa inyong. Bitaw mura mo taga barangay niyo ko ande tabi-tabi ra mo nga ra bugson sa batan niyo nga ra di ba? Correct. So karon, kamusta man kanang asa ka nagpuyo gani kuan sa Cebu di ba? Balay. Asa man dapat wala gyud may balay sa Cebu. Ever since. So ever since NPA no permanent address gud ay sila. Ngano man nga wa gid may balay pero nang dako man ka sa Cebu. Kaya nga turo may sa Cebu sig balhin. Nga turo gid may nagpuyo. So pinakakuan na ako mahanumdaman ako niluan konsolasyon nga dapit sa Cebu nang nagkuan. Nagaabang-abang ra ba kay abang ka then mangitag paagi sa lola ug papa na mangitag pambayad sa abangan then pahawaon dayon balhin na po dayon. So kanang murag nasanay na po kasi nga ang sitwasyon nga magbalhin na gid mo balay. Nasanay ni ko sige move-on ba. Move out. Ay, hugot na maghapon, move out, move on. So ever since 2014 when I joined The Voice Kids, nga nibalhin na Congress Manila, akong gikuyog, akong lula, ug akong papa. I call my uncle papa. And nga rin na Miss Manila ever since. So, kuan na. Nakahibaw mo kuan na si imo ang ginabuhi sa una to ni sali ka nga imong angkol lagi imong ginatawag nga papa kay tong imong nahitabo lagi sa una nga. Okay lang ba na atong istoryan nga replacement? Okay ra to atong daot-daoton atong amahan. Okay. Para di na makasama daw Bisaya. Dili ba kay kato imong papa sa una, ay imong papa kanang murag gibiyaan mo sa imong mama kay murag Wa gibiyaan wala gyud si ever since suta. Hantog karon? Hantog karon ba? Hantog karon nga kanang sikat naman kayo ka. Layo do sound. Pero kaila ka. Pero wala. Kaya kasi ang akong inahan niya yung gidas yung deathbed ba na wag yun nag-share sa ko ang mga details kay feeling na ko akong inahan mo god kay
mura ganahan siya na, dili na mo kanahanglan imong amahan sa imong kinabuhi. No need to know anything about, But I only have one picture of him and his name. But then, I grew up with enough love from my family already. Yes, So although I feel like in some sort of subconscious way, that's why now I also am really close to a lot of people that are older than me, because I feel like us subconsciously we always try to fill in the void of what we didn't have growing up as kids. Oo. Right? So ngayon mga best friend ako, pero may mga mas nagawang pasaw ka, mga father figures, pero mga subconsciously looking for father figures ba? Correct. So daghan akong mga father figures ko na buhi, both in the showbiz industry and other industry. So wala na ko nang inahanglan sa akong amahan. Bunang ang panginala ko magano kay JK no ning sayo siya og kanang kamature. Kay tungod pud lagi sa ingana nga imong kinapangita nga mga amigo kanang murag mga father figure lagi nimo. Oh, then feeling ako influenced po din ako kusang lola. So surrounded you ko by people that are older than me Yes, which is very good kay maay kay ka makighimamat sa mga mas tigulang pa sa imo. Makipag-istorya ba sa ilaha, di ba? Lalong na kayo pagkabisa. Lalong na kayo. Mamat. Puro mga lula naman yung mga istorya. Pero dili ba, ako nahibong lang ko. Nahibong lang ko ba nga, sa kasikat ni mo karong wa gyud siya kabalita gyud nga kanang ikaw. Amerikano, yung papa ni mo Amerikano or German. Aleman. Made in Boracay ba yung kabaya? Hi, Made in Boracay. Nalaman ko lang sa lola ko kasi yung nanay ko daw, para sa mga viewers natin na Tagalog din. My mom went to Boracay. This was around the year of 2000. Around summer of 2000 actually. Ay, summer pag yun. Went to Boracay with her best friend. Kasi ang best friend sa akong inahan, naa siya kapenpal, na best friend sa akong amahan. So silang daw ka nag-meet nga tos Boracay. Mag-best friend ay, ali sis da ali kuyo giko kay magkuan-kuan tangad to pakuan-kuan tangad tos Boracay pa spread our wings and fly tangad tos Boracay ba para sa ekonomiya sis ba na dayon na akong kuan kiatan po daw inahan sige kuyog ko be mga to na nitabo ngadto na ko nahimo bitin Boracay ko so kanamdam ko actually years ago wala kay ba mga tao ni pero years ago for the first time I went to Boracay right so nilanding ang plane kibaw na ko ano information hid in Boracay so naog ko sa aeroplano naog ko pagka naog na ko sa aeroplano nakatungtong ako sa yuta sa akuan sa aklan niluhod ko din akong gihikuptan ng sahog sa airport ay mo din akong gipangita ako mga manghod nga to sa beach ba wala mo na mga babuhangin na konsepto na sila wala dayon nataktak mo yung mga manghod taktak mo inawag yun dili iba ka nang cute kaayo ba ka nang pamalandungon nga si JK na pwede siya emote side gid siyang live nga kanang ning naog siya murag sa teleserye gud nga kanang anak pwede siya dito this is my home ang teleserye kay based ba yun sa real life tinod nga buhat yun nanay yun tala mapangita po sa teleserye dili na dramatize yun nanay yun real life ba pero kita na ko si mo karon very happiness kay ka nga pagkabata ba ning dako ka nga very happiness kay tungod na sa imong lola so definitely yeah and everyone else around me as well I mean happiness is a perspective that you can try to, alam mo yun, like some sort of glasses you can try to wear. I mean, kasi kita ba, kinabuhi, stress is constant. Normal naman, normal. Normal na ng mga problema, mga labads mga kiat ka mga lisod ka istorya na may nakatawa. Di ka mo dibdibon, kay moogi na, agian yun na to na. So karon naana ta, speaking of agian, naagi tay agian nga mga topic diri sa ato ang kuan. Karon kuan na ko na siya, na diri na, manimaho pa ni siya mga kuan karon. Pasensya na GK kay mo. Bisag asa. Oo, de nagsigtigog-tigog ko na sa mo ko anday. Pasensya na GK kay mo. So mo ni siya kay ilado man gyud ka sa mga hugot gyud yung mga song nimo uy. So nakatawa sa ba kay yellow paper ba sa yellow paper gyud ka nga rin siguro binuang. So mo ni siya ang ato is kanang ang imong mga song manggod kay murag mahulog siya kung baga sa Bisaya pa maoy nga music. Maoy. Di ba lami ka na magmaoy ta usahay oy. Maoy ta. Kay mo gini makaingon kita nga usay free pud ta magmaoy ba nga sa tong mga feelings nato. So mga kanta ni bahin sa mga kasakit sa kinabuhi. Lami ra pagod kayo pag nay mga music jud kaayo JK kay naman kay sa music gid mo ma-express
ang imong broken hearted, imong pagmaoy, imong kasakit, imong kalipay. Kay kung walay music, no ambot lang ko siya mahitabo sa kalibutan. Ambot lang, kuan, way saba. Walay, kuan, silent. Nanana. Silent, miserable siguro ta. Kahit Yeah. paano, because ang music mo naghatag sa itong inspirasyon. Motivation, yeah. I mean, us as humans, we don't only consume fuel through food and sleep. We also consume things that kind of are put in this category of like fuel and food for the soul. Yes. Because soul is one super important aspect for everybody, diba? So, one important thing. It's not just music, ba? Even being able to act for shows, Yes. even being able to create art. I mean, even this whole show and podcast in general, it's a source of entertainment for people as well. So, I mean, everything with creativity involved is art. So that's what it is. So Labi na sa imuha, kay ikaw gid baya ang Bisaya gid baya nga kanang songwriter and songerist. songerist. Dili naman ako, daghan kay mga talented ba. Yeah. Dagan pero kami very proud with kay Miss Thank you. Very own Bisaya edyo kay nga grabe ka trending ang mga song. Oy, pero siyempre nagsugod ka sa The Voice Kids. Yun ko gani na nga sipunon pa ni silang duha ni Kyle. Bitaw. So nagsugod ka sa The Voice Kids ug ning sikat jud ka sa imong mga song nga mga kasing-kasing, shot puno og labi na ang buwan. Bitaw. So kani siya nga song ning mga ere mo og nadyo ka sa era. Sa era nga bad boy daw ka because you had a sad boy. Boy. Sad boy, bad boy with a sad boy jud ka. So kani ba nga mga song nimo personal gid kay nimo siyang ginahimo, di ba? Right, yes, definitely. It just so happens because I mean with me creating music manggod kay murag sa form of expression and outlet ba din kita ba daghan tang mga ginagian sa kinabuhi and we try to delegate such energies into different aspects. So Yes, from my end, diba, being able to create music, I ako na siyang ginahimo na murag panggawas sa akong mga nasa sud Gibati. gibati ba nasud ni nasa imong kapagka laom-laom na feelings deep inside. So it just so happens na I also have a lot of songs that are more on the positive aspect, positive songs. But I don't know, I mean I don't know, it just so happens na Ni-trending gid siya. then the ones that I put out pod kay mo gid say kanang mas nibagay lang sa moment in that time na ako ba. Yun na murag in the moment nga murag gid say na sense. So ikaw ba nga songwriter o kanang singer? Pag muhimo kag kanta, kabalo na big mas sense ba gyud mo nga kaning gihimo na kong kanta trending ni? Mas sense ba nimo na? Di wala po na di po ko nagahon na anak kay Kay lain po nung mura po tag nahambog ra po kaayo po. Dili man po. I mean, it's good for people if they have some sort of formula on how to create a hit song. Ako, I have some sense of understanding of kumbaga na with everything na po yung mga butang na templated bitaw. Na okay, mamino kag for example na po ka hit songs unsay inaan nila na similarities pwede na mo i-influence sa imong creation ana. But as much as possible, I don't try to use my energy for things that are out of my control. And once a song is out and released, wala na ko'y control sa kung asan ang moadto. So, focus na ko is just to really stay in that lane of being selfish. Being selfish in a sense of, I'm gonna make the song because this is my outlet and mo ni ang mga butang na akong ganahan isulti, mo ni ang mga melodies na ganahan ni kanta, mga butang na ganahan ako i-express. Then ako na siyang i-bundle into this thing that we call music, like a song. And then, once that thing is released, then wala na ko iko na. Sa public na ba? Sa tao na. Sila na bahala kung unsaon nila paggamit na makarelate ba na sa muha, ganahan ba ka sa song. Very humble kay ka. All you want to do is talagang ako lang yun yung gihimo because of kuan. Pero napa kay mga technique. Kay nganong genius makay kamay mo kanta ba nalagot ko sa imuha. Napa kay mga technique or na ba kay tutorial sa unang bata pa ka? Wala. Gawas na siya pure na gid dyan. I feel like ko ana siya. I feel like it's a subconscious conception of everything around you. I mean, okay, you don't
dili ka makalibang basta di ka makaon. Tama. Depende pa ni kung igit ba ni utubol. Depende pa na. Oo. Depende pa na. Depende So, sa money iyong quality sa mong show. Kung igit, di ka maayo. Kung tubol, perfect firm, long and hard. Kay Di ba? maayo, yung gitaon sakto. Kana ba tong kalibangon na kayo, murag, then, satisfying kaya na nagawa sa bada, parang, Anak din na murag ni close, na, lami, di ba? So, it's the same concept with creating in general, na, everyone and this is what I tell everybody as well, the producers and the creators, don't forget to consume, because in order for you to make music you also have to listen to music, right? In order for you to speak you also have to listen. I mean it's all a simple yun na yun. Kung na may technique mo ano na siya, I try. Music is really a part of my day-to-day life, even as an individual or as a musician pod ba. Na no matter what it is that I go through on a daily basis, ang music mo na gyud nga permi. Yes. I also ginagamit pod na ako ang purpose sa pag-release og music. Kay when you release music, people will use that and their ups and downs, or people will use that to be able to relate, di ba? Yes. Ako pod, inana pod ko on a daily basis. Na kung unsay feeling na ako that day, mo na yung music na akong paminaon. So I constant ko ana siya ba give and take situation na siya. Para sa ko ayo na siya. And that's very good kay para ma-inspire ba ito mga kuanisens ba na anyone can be a and can be a songwriter, Creator, everybody. creator. Everybody. Kasi baka basag isipon nila ba lisod ang maging songwriter or songer. So anyone can be basta as long as it's a basic lang. Marunong ka lang makinig ng music. Kabalo lang ka mo kuan sa imong feeling, magpa-express sa imong feeling. So, pwede na joke. Yung pinaka po ng tate, marunong ka makinig. Ay. Yun lang talaga yun. Listening is the key talaga. And it's not as well na dili inato i-acknowledge ang kana mga, for example, people who really go onto like an educational level of going through like getting a course of music, for example. That definitely really helps, and that's a whole new world and language in and of itself. But we're talking about creation lang bitaw in general. Inana ra kay daghan kay mga tao ba unsaon pag-write og song, unsaon paghimog music inana. Na ambot lang. Ambot ako malibog po ko ba? Basta magawas na lang inana na. Basta kabalo ka mo sulat. Like ba siguro wala ka pa kakabalo, no read and write pa ka, di ba? Dili, diba? mas maayo na kibaw na ka mabasa bago ka kibaw magsulat. It gets more. Yes. Kibaw una ka maminaw bago ka ayun na. Bago ka mo himo tanan sa mga. Pero kani mas palalumon pa nato atong istoryahan karon. Kay kani mga technical man na siya, sulat man na siya. Speaking of paghimo nga song, nga grabe gid ang trending katong paghimo nimo sa kanta nga buwan. Nangatol gid akong diri pagkanta katong buwan. Nga tanan ga sa mga kita kag buwan gid na ka makita kag kanang moon maka imong kanta gid ang paminangon pirmi hangtod karon na. Di man ka to sad boy. Di po ka ato bad boy na era. Kato ka nga in love ka ato nga time. So, grabe gid kay mong paghimo ato nga song nga nasobra jud ka in love. Bitaw. So, kato gid gimo gito nimo na in love jud ka taman-taman. Yeah, it's really a love song. Buwan is really a love song, and it's also creating art at the same time is not just the conception of it could be selfish. Ibig sabihin na but the story that I put in, but at the same time naapoy mga tao na part sa team na naging part ng pag-create yan. For example, your collaborators, the people who helped you produce, the people who recorded in your songs, the ones who, the super talented sessionists and musicians that played the instruments for the song. You also have to be able to put yourself, Manggod, in a position wherein you have to be open to collaboration. You have to be, ako Manggod, I try to be the, unsa ba na, the weakest chain in the link. Every time I'm in that position na, okay, if I'm in a room full of musicians, I want to be in a room full of musicians that are so good at what they do and that are better than me in all aspects. Okay. Because it's always this huge aspect of never-ending learning. Yes. Gusto na to na, parang gutom ka na Right. maka-learn yun. Being able to surround myself with amazing producers and songwriters as well, and musicians and sessionists and engineers, like, you also have to give people this opportunity of being able to help you out with whatever it is. Because there's no such thing as self-made.
Oh, yes. I don't believe in that. Na kayo makita mo na post mo, mga self-made millionaire, self-made, ganana. There's no such thing as self-made. You won't get to where you are without people around you. Correct. Without the help of people Oo. around you. Naagitol tabang gid sa ibang tao. Nagitabang, bisag indirect pa na, 'di ba? Nagid pa may mga tao na naang ngara para sa imuha na nagasuporta sa imuha, whether that be directly or indirectly. Oh. And katong nga tabang, katong mga tao na mga tabang, mas iba gyud ang tabang nga nakuha nimo sa tong feelings nimo katong tungura. Bitaw. After that, nisikat na siya no. Nisikat mo po ning ere. Kanig yung ere, ang grabe yung kaayo nga kanang bisag di ka broken hearted ba, naghilak man ka. Nga masig wa man ka. Okay man sa kung bana gud. Uy nga magikanta man ako ning ere. Anak god, di ba? Makikuan po ka ba, makisabay po ka ba? Og kani siya nga song nga kaning ere og kaning buwan, isa lang biya ni siya ang reason. Isa lang biya ni siya. Yep, that's the beginning and the end. Yeah. The beginning and the end. So, karon magod kay happy kay na siyempre very happy me na you're very so much in love. Yes, Ah, I am. so Yes, much in I love with your girlfriend. Kapag kinakanta ba nimo ning ere, ginaulit nimo kanta sa mga tao, naa ba kay feeling na mag-guilty ka kay because you're so much in love with your girlfriend now. So, Right. naa ba kay feeling na guilty ko because this is ikanta ba na ko ni sa iya asa ko ang dati nga mga sa dati ako. yeah, Di ba kay- gets. Kasabot ko May special. naglisod ako pangutana ba kay basig di na ako gusto ma-touch gud mo ang No. So Open lang naman. gikanta nimo ni sa imong ex. So na ba kay feeling guilt sa imong yung new love nga karon? There's Pag ginakanta nimo ning ere ulit. and that's the thing as well because I totally get that perspective kay murag you're in a relationship now, then why do you for example sing that, all of that, like there's daghang aspect to it. There's the whole service to the public aspect wherein people want to hear you sing that song. There's the love for the song itself that I just love performing the songs that I Yes, make, yes, right? Performing on stage, and that is it's whatever it is that you do with your relationships, as long as there's that constant reassurance with your partner and open communication, mo ni pinaka-importante, right? So it's one thing na even though, for example, with songs that I wrote, even Buwan, for example, that was written back in 2018. It doesn't mean that I sing that song and I feel the emotions towards that song that's what I feel now. It's just that Okay. songs are kind of like time capsules. They're kind of like nostalgia. Wherein when I sing that song, I'm just brought back to that place when I sing that song, and that's it. It's as simple as that. It doesn't mean anything. It doesn't mean hurting. Kada ka makita online mga comments na parang wala, nga nung inana nagdrama-drama, magapon siya, basag na naman sa ikuan, luoy kay iyang partner, inana, dili lang yung ana, it's literally just nostalgia. It's kind of like a, what do you call this? Like a time machine. It's really just that. Na, that's how I am able to connect with my songs, and maunang yun, ana ako mga emotions na sa mga may emotions English or Bisaya na po nga kan. Inana po ng emotions na akong mapagawas kay all of the songs that I make just really inherently brings me back to that moment when I made it. Yes. That's it. Oo. Yun Mura na lang, siya. pure. Walang more, walang less. Walang more or less, more na siya. It's just like a nostalgia thing. It's the same thing as people, listeners, right? Yes. Even no matter where you are in life, when you hear a song, for example, like Buwan, Mubalik you're ito brought ka. back to 2018. Yes. Mabalik ka sa itong gipagdaanan ako sa una. Uy, pero karon naka-move on ako, okay na Yeah. ako. But then again, happy na lang imong feelings. Yeah. May good memories na lang. That's it. Diba? So, Like- yung anak po dahil sa imuha. Yeah, there's no need to change the history and there's no need to erase history. Oo. So, ayaw na din nata magpabigdil-bigdil ana. Pero speaking of kanang katong time nga to nga kanang nakikanta nimo to kaning ere ba. Very happy na ta karon sa imong life karon na, pero speaking of pag unsa man magmaoy sa kanta ang usa ka JK Labaho. Nga kanang kunwari kanang pag usa ka magmaoy sa pag-emote sa imuhang mga kanta. Kani kay ako magud usay nagamaoy pud ko usay kanang mag-away mi ni Kuya Jason nimo. Lami kay na maminaw ang mga kanta nga mga kuan. Uy kanang pagsuko ko siya akong ikanta siya kay kanang kanta ni kuan ba? Kanang hoy hoy buloy. kay lami lagi kuno lami suko na gid. Pero usahay pud kanang in love kay kalami pud kanang kantahon nga mga in love nga mga kanta. Take my hand. So lami ka na nga mga buwan, lami ka na kantahon ba? Pero ikaw,
pag broken-hearted ka, ang isa ka JK Labaho, pag unsa man ka magmaoy sa mga kanta, gina-feel ba nimo ang kanta, mag-unsa man ka? Definitely. I mean, as a songwriter, diba, bumapunta itong istorya kanina na it goes back to the whole idea of consumption. Kay ako, okay, I have certain songs as well in my life that depict a certain time frame of moments that happened in the past. Okay. Right? It also goes back to the last topic we talked about na, there's no need for changing history and erasing history when the past is so important for the present and the past is the foundation of everything that's happening now, bitaw. Right? So, on my end as an individual, kung na ako yung mga agiang mga, for example, pagmaoy or any happy moments like falling in love, it's the same thing for me. Maminaw pag songs na dili ako. Na ako yung mga songs na akong murag pang kapitan ba na Anak ba sa heart mo? bitaw na ka-relate yun ko ba kasabot yun ko ba din mo po ni punto na dili na ako yung naka-feel ani ba napoy kaning kinsa maning singer na nakasabot po siya sa kuha kaning kanta nung gipapayno naka-relate na ay nakasabot sa imuha No, feeling nimo close kay mo sa singer. Bitaw ina like it's not necessarily about kuan man good. It's not necessarily about having someone say that you're okay, you're gonna be fine, because sometimes life just throws so much at you na you just don't feel that way. But what really matters in the end is just being able to have that one thing that reminds you that you're not alone. That's it. So I feel like songs in general, music in general, mo na say pinaka one of the biggest source of support that you can get na when you listen to something, aside from being able to relate to it, if you're going through something really bad in life, that constant reminder na naapoy laing nakasabot sa tanang mga gibati o giagian ako Dili karon. lang di ay ako. Dili lang di ako. Di ba? Nana na siya. Lami bitaw kay pero ikaw bilang usa ka JK Labaho kay dahan jud kay kana na makuan ba ma-curious ba sa imong ba kay very strong ka, very kanang matipuno kay ka nga pagkalalaki and ikaw jud ang pagkalalaki nga kabalo jud ka sa imong ginasudlan. Kanang mauna ang tan-aw sa mga fans sa imo. Kabalo gid si JK sa iyang ginasudlan sa iyang mga decisions sa iyang life. Pero paunsa ba ang JK Labaho pag ma-broken hearted? Kay wa magid mi kadungog sa imo nga mura kag kanang nalusmo. Kanang naagi ba jud kag kanang kakuan adto nga kanang naghilak-hilak ka? Ay, oo. Oo. Kanang mura di ka mogawas sa kuan? Ay, oo. Tanan. I mean, no matter what position it is that you have in life or you're in life, dili mag-usab. Whatever makes you human is whatever you go through as a human being. So, it doesn't matter kung unsay position nimo, kung isog ba ka? Kung artista ba ka or dili, or kung politician ba ka or dili, or kung kuan ba ka. It gets like, there are such innate things that are out of our control. And for example, biggest aspect there is emotions, right? Yes. Na going through a breakup, for example, I just went through it like how everybody did. Kanang mga pagmaoy na kanang di ka gana mo gawas, di ka na mo kaon, wa kay gana sa tanan, wa kay gana mo ginaani, gana na ka maglugmok, gana na ka magpuyo. Pero agian gyud dapat di ba na? Di man ka pwede mo skip ana kay agian man gyud mo ng paghilak, pagmukmok, agian man gyud dapat di ba? I mean, dili man sa dapat kay people have nailaing-laing pamaagis ang mga tao na mag-move on or mag-grieve or mag-inana. I mean, you do whatever you think is best for you and whatever feels right. Mora na siya. So, in that moment, mora na nag-feel right ako, hilak-hilak ng rin. Kauban ng gitara. Kauban ng gitar. Himo to kanta nga Okay na yan. Okay pod. Nakatabang pa nag-move on sa imo. Nakatabang kay you're putting your thoughts and your emotions in something that's real, like on paper or on a phone. Oo. Di ba? Pero ilado mangod ka JK nga pag ma-inlove ka tudo-tudog yun. Ilado jud ka acceptable ba acceptance ba gyud kanimo na nga pag magmahal jud ka tudo-tudo. Oh, yes, amen. Nga murag magtuyok imong kinabuhi sa isa sa iyaha lang yun. Ay, wala na gyud. Oo. So unsa imong pinakabuang nga nahimo sa paghugugma? Nga nakaingon jud ko nga grabe gud nahimo gud ito nako. Kay nabuang lagi ko ay. Kay akong gihimo gud sa una gud JK ha sa kati wala pa nimong Kuya Jason nimo ani sa una pa. Na-realize na nako karon nga akong gihimo gud nga buang akong gana dati. Nanikal jud ko sa akong magpapanganak ko project sa Davao kay taga Jinsan man ko. Nanikal ko nga naado ko project sa Davao
ano to field trip pero ako lang giadtuan to ako ang ex nako nga bag-o si mong kuya si Roy. Giadtuan gina og Davao lang para makikita gina ko siya na narbaho siya dito sa bugasan. Palit kog bugas in tawon para lang makita na ko siya sa sobrang ako ka in love. Nasakpan ko nga nangati ko kay walay field trip. Di ko lata ko sa kong papa. Sumog ito pinakabuang na ko nga gihimo sa pag-ibig. Steve Roy, ay, Okay na ako maingon gud sa imo nga kanang isa to sa pag mahigugma man jud ka di man jud mo control imong puso gud imong bitaw, dili. Ako siguro kay kuan ang paghatag sa ako ang tanan sa akong tibok kaugalingon. I mean, you know, that you try to give somebody all the time everything. and everything that you have, that without realizing it, you have nothing left for yourself. That's why amigo mo ni Kyle. Because Kyle is 1-2. Kay kanang is 1-2-3. 1-2-3. 1, 2, 3, 4. Kay kanang iba man gud ta mahigugma. Kay nga naman gud i-half-half pa nato. Pwede man to ibigay gyud ang whole. 100 na lang ba? Oo. Kay paano mo ma-enjoy ang love kung di ka mohatag og kanang, di ba? Kung di mo itibuok. Bitaw, yeah. So mo gito ang pinaka-crazy nga imong gihimo. I mean, there are a lot of crazy aspects in general. So do you think naka-learn ka dito? Di na nimo. The biggest learning kay you know, daghang kong mga time na nawa sa akong family, sa akong friends. I mean, you know, some people could call it regrets. I would call it learning, because, you know, sometimes you will never really learn if you don't do it. So, I mean, I suppose, na yung mga regrets, but at the same time, you know, what matters is you learn, then wala na siya. So, muna ang pinakakuan siguro, craziest thing, is really giving everything na wala nang matitira sa'yo. Oo, magpagtira Kasi pag nangyari yung mga bagay na nangyari, for example, zero ka. Kaya dahil may mga kalalakihan ba mga maingon lang sila pero ang kababaihan ang kaluoy, babae lang ang luoy kay kanang gisakitan sa lalaki dili. Both na siya. Wala, it's not boxed by gender or your you know, how you identify yourself. It's not. Love is love. And kahit ano ka pa, kahit sino ka pa, yung pag-ibig, lahat tinitira. Yo, correct. Pag alabi ang lalaki grabe ba broken hearted. Uy, kay muro jud ka nang di na gid mo mailhan ba. Makaingon jud ka lugmok na mabuka ini siya murag na unsa na murag na buang na. And there's this whole societal aspect with bias mga lalaki, di ba? Na especially mga tiga probinsya. Na boys are not allowed to feel emotions. And boys are not allowed to cry. Boys don't cry. Oo, sa buang sila uy. That's like a really one really super outdated stigma that's kind of still lurks around every now and then. It's the same stigma that our members in the LGBTQIA+ face. There are still some people who don't accept, and it's the same concept as well. Na Jesus Christ, everybody feels. Yes. Everybody, alam mo yun. Kasi nag-emosyon, tanan pantay lang ta. Wala una nang ingana nga stigma na ngayong ana. Exactly. Kay kanang pares na pantay-pantay lang ta nga na feelings, pantay-pantay lang ta masakitan. Ug at the end of the day, dapat magkaintindihan, magminahalay, magina siya. understand each other. Exactly. Kay wa ta kabalo kung sa gipagdaanan sa usag-usa. Bitaw. Oo, di ba? Bitaw. Yeah. So, sa tingin ba nimo JK bilang usa ka lalaki, kinahanglan ba gyud ka nga agian gyud nimo ang pagmaoy kapag moagi kag broken hearted? Kailangan gyud nimo i-feel ang broken hearted usa ka maka-move on. Di ba na siya pwede nga anaan lang sa kaingon ka ganina iba-iba matag different kwan, pero kinahanglan gyud sa agian bago ka maka-move on. So ako, depende. Kailangan it's the same thing how people have so much similarities, at the same time people have so much differences po ba. Bisag pare-parehas sa tanan, lahi-lahi po ta tanan. Right? And it's the same concept po na people have different kinds of, you know, way of how to handle grief. Like, kasi like ang heartbroken and nanamugod, it's the same thing as losing somebody. That's it. It's the whole concept falls under the category of losing. Right? And I suppose people just have different ways of grieving. Coping. Coping mechanisms. There's no, I don't believe in like one textbook phrase of like, this is how you do it. One Google search, I'm happy now. Like, no, I mean,
either you can do it yourself, that's good. If you want to choose to be this or that, that's good for you. If you can help it, then seek help from a professional, diba? Talk to a therapist and all of And that. that's very good. You have to find it to yourself kung unsaon ba gyud yung pag-move on. Unsaon yung pag-cope kay ikaw ra man gyapon ang nakamaster sa imong kaugalingon. Yeah, Ay, exactly. day ko mag-move on day no? Yeah, and then also be open to have outside support. Your family, talk to your friends, diba? Talk to your parents, talk to your siblings, talk to your therapist. I mean, we like everyone, we all get. If you try to put so much water, diba, sa baso, mapuno ra po, mag-overflow ra. I mean, sometimes we're just not able to at least understand or handle everything ourselves. So be open to seeking help. Yes. Yeah. Kay no man is an island yun. Kinahanglan yun nimo ang tabang. Exactly. That's why community exists. Yes. So gipangutan na to nako ba nga kinahanglan gyud kay ikaw manggod kani imo ang ira nga kanang sad boy ka, bad boy ka nga. Ano kiningon po di mo nga bad boy ka nga di man ka bad boy. Ano ko naging ng bad boy? Kinsa nagsisis? Siyempre ba nagsulti ng bad boy? Mga song-song pero di maka bad boy kay kubutan bigay ka. Bahala sa Lulas boy ba ka ha? Bahala sa naon nila. Kisa pa nila ingon kay pangkulatahon na to na. Kulatahon na mo. Dili. Kani man daw nga ira ni mga sad boy ka kana. Mahuman naman daw ni daw. Natawa ko kasi dili ko bad boy pero kulatahon din eh. Bad boy ko dai ka. Bad boy gid ay. Sorry. Dili. So kani daw nga ira nimo nga kanang sad song, kanang mga sad song nimo. Mahuman na daw ni siya kay ang sad song nimo nga ira kanang pati ang part 2. Unsa ba ni? Muna title sa album. Oo, ang title sa album lagi ni siya. Sad songs and part 1 and part 2. Oo. It's just a compilation of every songs that I've written all throughout that whole ordeal. But actually, fun fact, sa part 2, kasi during the time ang good, kaya that's around 18 songs, nahimo na siya from 2022 tapos nahuman siya himo 2024. Kaya wala na ko daghan na pong kinibuhat na nisod senior high, mga lying projects and opportunities and all of these blessings, right? So wala na ko siya na kung anong yung Na isa ka bundak nimo isa ka nga bundak. himo. So Oo. while finishing part 2, for example, that was around the time that my girlfriend now, si Dia, came into my life. And then, nakoy gidungan nga ng songs actually sa part 2 na tungod siya. Yung pa-end na dito sa mga sad song na era. Yes. Pang transition na ba? Yes. So namo gina ko ginaingon nga kanang i-feel gyud nimo to para dito sa dulo makita gyud nimo ang ray of sunlight. So kani siya naa na ba ka sa mga ma-expect ba namo nga na moabot na ka sa era nga mga song na mga happy song, party song, or Christmas song? Pildihon nimo sa Jose Marichan. Okay, dili pildihon makapag-collaborate. Jose Marichan, nga tawag mo nga ra kung unsa buhat mo nga ra. Bisaya ba? Ay, hi po. Ilonggo siya. Ha, sa ba Bisaya? Oo, Ilonggo man na siya. Ninong! Ninong! Basta, Merry Christmas nga na ba? Ay, ganahan na siya sa imo. So kung unsa ba unsa plan ra to nga ra. Kulab mo. Abit ta kay bugnaw yung Pasko eh. Kasi pwede ta magtinabang ngayon ba? De, pero as a Christmas songs, what I'm really focusing on working on now is kasi I'm at the same time I'm tired of being selfish in a sense, just making songs about my feelings. So the next album I really want to work on is an album for my lola. Kasi akong lola kay colorful kaya ang kinabuhi. Daghang kay mga botang giagian, Si lola whether nimo physically, ang mama sa emotionally. imong mama. Mama sa mama. So sige na kung Confident yun mo siya. pundasyon ba sa akong pagkatao. So muna akong next project na akong ganahan buhaton para gid siya. So atong tanawon. Ako na sing sugdan mga next year siguro. Early next year. Kay karon daghan diretso na kay mga kuan gipang buhat. Pero balik ta sa imong kuan ba? Usa imo yung pinakanatun-an gud sa imong lola nga iya jong gi-instill gud sa imong utok nga karon nga naa naman ka diri sa outside world gud sa imong lola. Wala na gud ka pirmi nagtapad sa pirmi. Nga pirmi mo ginagamit yang pagtulunan. Daghan ba ya? Dili ba na one word for everything? Daghan pero
pinaka sige kuan, sige balik-balik ko gusto sa lola na di ka mawadag paglaom. Wag na paborito na word actually, paglaom. Ano siya. So, I mean, don't lose hope. Translates to don't lose hope. Di ka mawadag paglaom. Dayon. Padayon, inana. Then ayaw kalimot kung asa tagikan. Inana, bitaw. Oo, anak ito itong mga lula. Bitaw, kuan gud ba? Kanang, there, a lot of people have different grounding experiences. My lola is really my ground. Kumaga, Karon kay, unsa gud nimo pagpalipay sa imong lula? Giunsa nimo sa pagpalipay karon ngani na imo ang sitwasyon sa imong kinabuhi diri sa ato ang show business? Finally buying a house for Lola. Muna siya. Dili na mo NPA. Dili na NPA. Kaya na kayo ma-fill out sa form na permanent address? Finally, after 10 years in the industry. Kaya wala na ganahan ni Lola ba na dili na ba ito moabot sa point na pahawaon? Kaya mo ba yun among tibok? Kinabuhi. Oo. So, moro na akong goal ever since. So, karon nakaabot na sa point. So, kumanan na din. Kuan me, tupad mi ni Lola, puyo mi ngadto. Ingon biya sila no, ang pinakabuutan biya nga tao no, kanang nindako kasi mong lula. Kay kana ba imong kanang pag ang apuhan daw ang nagpadako sa imo. Grabe ang mga pagtulunan na siksik liglig gyud daw ang pagtulunan. Siksik liglig tibuok gyud ba? Tibuok gyud ba? Kaya pure gyud kaayo ba? Pure gyud. Ang gipakuan sa imo nga. So very happy kay mi sa imo JK. Busog kay busog. Busog jud kay kasi imong lula gyud no. Kani speaking of kuan kanang busog, kay busog pud kay mi sa imo nga kay grabe pud kay ang acting nimo ba. Lisig ko kayo. Dili ba kay mga maayo ka na. Busog pag kami sa mga. Dili kay kanang nagsinging na ka, kanang himo ka kanang songwriter na ka, pero na-amaze pud bi nga hala po din ginatago nga talent si JK sa acting ha. So sorry na lang mo. So karon kanang unsa pagsulti mo sa acting, will gyud na nimo or try lang gyud nimo because gusto pud nimo new? I feel like it really started when I was given this project of portraying my own life stories MMK. Because I started by The Voice Kids. So there was just a competition and that was it. I didn't really think much of that. I actually remember. I have this super specific memory of sa finals ng The Voice Kids. Tapos I thought everything would just go back to the way it was. Dayon, parang kalit na lang na, MMK? Taping? Sige, unsa buhaton na ako. Basta on the set ka, unsa nang on the set? Action. Unsa nang action? Basta, mo ni bata. So, okay. Then I that's where my love for it really grew. Kay ako ever since I kaning kung asa ta karon kung unsa na atong gibuhat, dili na ko siya ever childhood dream. Kaya ba kaya ka ng eskwelahan pa? Paresta. Kasabot ka sa gusto. Kabalo ko sa imong feeling, anak. Kay kani wala gyud nato ni gipangarap sa tong kinabuhi nga kanang gigol. Wala to ni gigol. Wala gyud. Kaya pag ko sa teacher sa unan, sige na nimong buhat to na nagdako nimo. Ambot abogado siguro. Wa mata kabalo sa una kay maigo ra man ko maglaba. Ako po, mag-iigor akong laba tabang sa lola laba. Ana lang man ako kay wa man ko kabalog yun. So mo na akong kuana, I only auditioned for The Voice Kids because that was what my muna ang mong bonding time sa akong inahan when she was still alive. Ay, sige, ang mama din mo gapog tingog. Dili, was na yung kanta. Pero muna mong kuan, kaya my mom and God had a different family na growing up. And ako, I grew up with my lola and my uncle, but that was really the time where my mom and I would magbanding mi ba? So, kaubanan ko, i-push ko niya na mag-audition, ako po, sige, mamuray gananin mo. Ako, gananin ako, magkanta-kanta rin, general, tanog mga salida, acting, pero ako ra. Kanang sa kwarto ra, inana. Wala gini mo kanang gibutang sa pangarap, gini ka na igol, ako, wala gyud. Wala, mahimong mahimong actor, artista, wala gyud. Pero karon kinahitabo man kay amo man ni plano sa Ginoo sa imo ha. Di man nimo ni plano, pero plano man gyud sa Ginoo sa imo ha. So, kani ba nga acting, nabi kay karon kay na madyo ka dinhi na nagustuhan na magini mo na love naman nimo siya dapat kay kanang dream nga mga ka-love team or dream na makakauban sa acting sa teleserye sa project? Wala po actually. I mean
Kung sa gihatag. Kung sa hatag, bisa tinuod lang. Sa prestahan. Kung sa hatag, kung unsay na ang arada, tanawan mo kung okay ba ni, or nindot ba ni, then kung dili, then ayaw, dito mo magusog sa kabutang na di para sa tuwa, diba? Oo, So, correct. kung mora na siya, I mean, I'm really blessed to be able to be put in that position where a lot of production houses, I mean, especially ABS as well, entrust these different characters, like giving me Senior High, for example, High Street, that's with Dreamscape, right? And like outside of this as well, like being able to do projects for Cinemalaya, and right now we're in the talks of like doing projects with Project 8. So, I'm really And you're blessed. doing good. You're doing good. Thank you. Mao I gani- just recently did the one as well with Derek Benedict, with Lolo and the Kids on Netflix. Yeah. Yes. Dili ba ka na maka-amaze ba na ingana da ka-simple si JK Labajo no. Kabulo manggod ta nga kabulot na kung unsa siya ka porsigido sa iyang mga song, sa iyang mga pangarap, pero pagdating pala sa ingana very simple lang siya, kung unsa ihatag sa Ginoo, trabahoon, kung dili goodbye. Kita para mamugos pa kung unsay mamugos para usay mga bagay-bagay. Damo na kung bagong nabalaan sa iya. Very simple. Yeah. Pero JK na natakaron sa to. Ang simple man mo ginagawa pero kaya di na siya simple kay mo na siya gitawag nga dakong problema. Na. Maoni siya ang dakong problema na kailangan jud nato solbaron. Kay Hindi ko dili makalimot kung asa digay ka ng yellow paper. ay kagol kay di ni magunitan. So kani siya dakong problema, maoni siya ang gitawag nga o di ba nakaka ikanta na lang ang imong gibati. Lahi nang ngeri. Unsa man ang kantahon, irig hapon or bisag unsa? Kani siya i-challenge gay kanamo gani nga maghimo kag kanta kay nag-istoryahan ni matagay na sa mga different kinds nga mga emosyon. Unsa garang nga mga gibati kay maay magay ka pag emosyon kay pag ana nimo hila ka ana ni kantahon man nimo. Oo. Laki man nga. Maghe mo to murag kapangakon naman to tagid naman to. So tagaan ka namo og kanang sa mga emotions. Og pwede nimo na himuon og kanta hagiton ka namo. Kay kabulumi nga Bisag kanang unsa na kanta, bisag unsa na kanta. Sa unsa ka ta basta Sige, atong himuan. di na to pwede hagiton ni si JK kay Di bahala ba? Dili na dito bate ganun kalakawan kagawasan na pero okay na. basta under the sun. Under the sun. Wala sige. tayong problema. Basta ako ang nagipakita sa mo kabastos pa rin sa nawong man ako Wala, ni lahi man ang kanta ha. Oo. Nawong na ako ni JK kung moradyo kag ma-discourage na ani. Basta di ka makagaw sa emosyon. Iharap mo na. Tawag mga bastos kay ato mga kuan man mo man siya. Asa man ni gikuha naong nako mga buanga mo. So maghimo kag kanta depende sa different kinds of. Mo ni ang first. Mao ni ang first nga kanang ning sakit ang imong ngipon. So ako himuag kanta ang sakit sa ngipon. O nimo o lyrics bisag gamay lang kayo kay kabulumi sa imuha nga bisag siguro mangutot ka na agya mo kay kanta sa utot. Gusto kong kumain kasi ang sarap. Pero ang hirap pilitin, ang hirap kumagat. Gusto kong isubo sa aking bibig. Gagawin ko ba ito kahit masakit sa ngipin? Ambot. Ambot lang. Grabe, Tagalog pag yun. Ambot. Oy, guys, ito kanis siya, impromptu lang gini siya. Impromptu, ambot Wala lang. gini siya nga kuan. Wala gini siya kani Tagalog to gay na karon. Tagalog. Sige, daghan ang emosyon sa sunod. Bisaya. Kilig. Uy, kan gilag na ko ano. Ngano ako may naw yung gipakita kay sa unta na lang katong kuan. Oy, hindi ko ana lang unta JK kay para ma-inspire si JK tawo. Wala mo gawa si utok ni JK kay ako na. Isud na no, kilig. Kilig bisaya. What's up, Bisaya? Sige. Nung nagkita ganahan ko ay mangihi. Pisti, naw na ko. Dili ko kapugong sa akong gibati. Ambot lang. Basta sa orang una-una. Uy, lahi naman.
Okay na, next na. Tagalan. The best kayo, Lahi na gikuta mo sa kung gibati kay gikiling na siya. Lahi na mo na ang giadtuan sa mga kuha ng utok, bastos naman kayo. Wala problema kay basta mo naw niyo. Lagot kay ko ani. Kay next kani. Gutom ang buang oh. Gusto ko mag-uwi ng isa sa mga ano din. Ayaw, JK, kay basi masuko ang inyong silingan, JK. Gutom. Ginawa ko na kanina, gutom, sakit ang ngipin. Bisaya ka. Gigutom ko, bi. Pakan ako, bi. Gigutom ko, bi. Pakan ako ni mo, baby. Ay! Grabe! Ang mga babae, ani ba kayo mag-ibat-ibat ang mata ba? Pwede to yung kanta. Pwede. Yes, I love it. LBM. Kalibanga. LBM, nga rin LBM ako mga buanga mo. LBM. LBM ba? Kalibanga. Dili kalibanga. Dili ba kalibang? Pwede kalibanga, oh. Ang LBM ba kalibanga? Mo ba na siya? Oh. Or di ba kalibang? Sige kag kalibang. Oo. Kalibanga, sumunod diarrhea. Oh, gidayariya ka. Mo ning LBM. Lahi pag itong kuan. Ay, di bad word to, eh. Ayaw na. Baka bad word, madyo ani gano'n? Teka, mga Bisaya, mga words ako na sa akong Bisaya, vocabulary, mga binuang na words. Unsa ang na to? Teka lang. Walay problema. Di ko makapugom sa... Lahi ang Bisaya ba sa utong? Oo, utong to Bisaya, walay problema, Tagalog lang to. Dili, kay ang di ba? Kay ang utong kay murag Ang utong, Sa Tagalog, ang utong kani. Naples. Naples. Okay. Di ko makapugong ganinara ko nagsigig utong tabangi ko ninyo ganahan ako muhunong Ganinara naglisod ganinara gi tatata abot lang basta ko ano Bisaya pawis gipaningot ganinara nunong ganahan na mo hunong nga ganahan na mo pahuway akong lubot. Grabe. Ambot. Salamat ka, hindi na to. May isa pa. Ayaw na, maoy. Maoy. Siya maoy. Maoy ka na. Sige, kag ka ng maoy. Maoy, Kay bulagan. Nganong ingon anak man dili na ko masabtan unsa akong gibuhat di ka makafuat nagmaoy akong gabi kay wa na ta nag-uban pagtuo manggod na ko ikaw ang makauban. But lang, no? But oy. Gwapo kayo. Kami, wag yung mahuna-hunaan, anak. Oo. Palakpakan naman nato si JK. Uy, grabe. Guys, impromptu niya. Wala yun ni siya. Gikuan, karon lang yun niya. Gidungan ka pa, ani nga naong. Gisi may ganawa kayo mo kantaan eh. Nga mo, kay naong ni. So, palakpakan na to. JK Labaho! Thank you. Grabe, uy. But oy. O karon, Ginapa ko tong LBM na song. LBM. Ito LBM ka lang. Ginapahuy akong lubot. Oo, ganahan ko ato. Murag lain kay paminahon. So, lain man na perspective. Kapoy naman akong lubot. Bitaw, gikapoy na bitaw siya. Pero wag kapoy undang ang kuan. So, kanisa, papasaylo agad in tawon may JK. Pero kanika, amo dyan itawon panamastamasan ang imong pag-ato din. Panamastamasan. Gusto gid nila in tawon nga makasampol na kag ere ba. Ere? Oo, ere ka na, kantahon daw nimo ang ere ba. Nya ka ng, gusto nimo, iring. Anong gibuhat gabiin ako show kasi, Iring itom. Meow. Kung gusto nimo, basta kami. Diba? Nakakapisting
Tayo'y nilupad tang duha. Og gibiya, og dayon ibiya ka. Di ba? Gihimo gyud ko nimong tanga. Tanga ba? Tama ba? Danghag, pwede mo Danghag, danghag. Di ba? Ngalong gabi no angkat. Nilupad ang duha. Dayon gibiyaan ko nimo sa earring. Meow, nag-i-ring. Palakpakan na to. JK Labajo. Nawala Thank ko sa you. passing. Ay, kaya na. Gawa ko to sa himo niyong Bisaya. No, my God. Pwede ko may Hog Bisaya version na ito. Oo, gapo-gapo na siya. So, kanina na punta karon sa Kuanisen. Kani manggod sa JK. Kung any sense. Kuanisen. Daghan tag natay gipangutana sa to ang mga kung unsa ilang mga pangmaoy nila mga songs sa ginahimo nila. Tapos mag-comment sila sa atua kay gusto nila i-shout out nimo sila. Game. So karon i-shout out nimo kani tulo ka buok ang imong i-shout out si taga Davao City siya si Micaela Aguilar Alonso. Micaela Aguilar Alonso. Hello. Yes. Hello Davao City. Yes, aw unsa pa ang iya kadong pangmaoy niya nga song ang Shot Puno or Time Machine by Juan Carlos. So Micaela Alonso, 23 years old from Davao City. Micaela Alonso, daghang salamat sa suporta. I love performing in Davao. Actually, lahi na po ng energy po sa mga taga Davao. Correct. So, specifically, mga Davao, mga CDO, bisag mga Gen. So, sa tuod lang, Visayas and Mindanao region in general, lahi na po ng energy na Audience ginahatag. nila. No? Kaya mga Bisaya, kayo, lahi na po ng pag-consume sa mga energies. Grabe gud sila mo dawat ba mga ganaon ko. Grabe po. Dahil murag na homecoming party pero may murag kay Bisaya pod ko so murag na Pero na reunion permi Di ganaon ko permi kay pwede ko mo kantag kasing-kasing na madami song naman ni Kyle. Oh, yes. So ngadto kay murag it's some sort of way ang kasing-kasing kay medyo nagipaminaw sa mga Bisaya nga to sa Visayas ug Mindanao. Correct. Napaisa by Jane Morales, si Jane Morales, ang tanga mo Juan ni Juan Carlos. Jane Morales, daghang salamat. Maraming salamat for listening to Tanga Mo Juan. That's one of my favorite songs that we made. So, thank you. Yan. Thank you. Medyo underrated song siya actually. Yes. Kanipod from Joyce Adanza, Barsaga Baluit. Wow. Si Joyce Adanza Barsaga Baluit, Medyo Ako Jud by JK and Moira. Pero Joyce Arzaga Danza Barwit. Barsaga Baluit. Barsaga Baluit. Di ba naman apelido? Sorry, di ba ko rin pangalan? Joy? Joyce Adanza, Hi, Joyce Adanza. Barsaga Baluit. Barsaga Baluit. Hi, Joyce Adanza Barsaga Baluit. Maraming salamat sa pag-support. Medyo I sang that song with Moira de la Torre and I really love that song. Especially our live performance video that we released. That was really cute. Yeah. So thank you for the support. On behalf of Moy Moy as well. Yes, grabe. Thank you, O thank you. karon na napunta karon sa Ultimate Yaw Yaw. Kani mga Ultimate Yaw Yaw mangud nato JK. Mao ni siya ang mga ginayaw-yaw sa itong mga amahag inahan niya. Nga naatay matun-an. Oo. So, unsa imuhang mga learnings bahin sa pagmaoy sa imong mga kaagi sa imong kinabuhi? Kay ako yung na-learn sa ako ang pagmaoy na it's okay not to be okay. Na okay lang na magmaoy ka, muhilak ka, walay problema na. Kay valid na imong feelings. Pero di ka pwede mag-standby din na. Di ka pwede magtambay din na. Kay nahanglan pod nimo mag-move on. Mary Grace Lagos. So, mauna siya ako ang it's okay not to be okay, but ayaw tambay. Mauna akong na-learn sa akong pagmaoy sa broken hearted ko sa una. Nakoy pangalan kay karon magud akong amiga magud broken hearted ka. 8 months nang broken hearted wag ka na kuyaw wi. Mag-move on na oi. Sorry. Pag super update ba? Super update. Ako kay Kuan, everything happens for a reason. Mo na siya. Mo na Kuan.
That's what my mom would always used to say. That was my lola would always love saying. Everything happens for a reason. So kung sa pa naman ano mo sa kinabuhi, whether it be good things or bad things, they all are happening for a reason. Because everything that happens in the microscopic end of things, there's also like a bigger picture in the end. So, moral na siya. Ba't lang di? Ano sa patay gusto din nila? Ayaw paghunong sa pagkaton. Yes. O sa pod na. Never stop learning. Yes. And kaya ingon makagay na nga, ingon sa imong mga ayaw pag, ano to sabi, sa mama ni mo gani, nakalimutan ko. Everything happens for a reason. Everything happens for a reason. It's a very good gina siya because ang karugtong niyan is hope eh. So, dili ka magreklamo sa nahitabo karon because may reason talaga. So, may hope ka. Paglaom. So, mo nagiingon sa imong mama. Yeah. Unsa man ang imuhang na-feel or maingon nga ingani ka ka-bless karon. Sa tingin mo dakong part imong mama nagatanaw siya sa langit sa imo ha? Definitely. I mean, for sure. I don't really know what happens to people, what happens to us after we're done with our contract of lease on Earth. But I don't know. I'd like to think that everybody out there is guiding us, and especially my mom. I mean, so that's what I like to believe. I mean, people should believe in whatever they feel they find comfort in, and whatever they feel warm in. So that's what I believe. Yeah. Thank you so much kaayo JK, pero bago ta magtapos gusto ko na mo pangutanon kung unsa imong pinaka-favorite nga word sa Bisaya. Kaya akong favorite na ko nga word kuan. Oo. Ikaw nakigiyon gani na naka-favorite nga word Paglaom. Mong paglaom. Paglaom. Mo na siya paglaom. Dayon ambot. Ambot. Kaya ambot. Ambot lang eh. Labi pa ito na itubag. Sa mga tao nga, di ka kabulukan ng batak alag pangutana. Usa na siya? Ambot. Ambot eh. Para mahuman na ka. Ambot mo. Maro siya. Dungagay pa yung ambot sa imong lubot. Ambot sa imong lubot. Ambot sa imong naong. Pero di ta pwede mag-ambot-ambot ani kay naa ka diri agyod JK. Hindi, kinaya ba kayo kay mag-segue siya, no? I-promote ang imuhang concert. Grabe. Concert, yes. Grabe, yes. hindi mi makahulat sa imong concert JK. Unsa ka ka-happy nga kanang maka-concert na jud ka, daghan na jud kay tao nag-request ani og karon ning oo na kanang dugay mo pug kani oo manggod. Ambot. Ambot na ko. Hindi, pero kuan na siya, I mean, it's parehas po sa atong ginastorya ang kanina kaning tanang gibuhat ato karon dili siya plans from way back. Yes. Ako pa the same thing with concerts. Ako happy naman ko pa sa gaso ko maka-perform. So but it's really everyone that I'm surrounded by, my the team I work with sa UMG, Nathan, aside from my family and friends, and alam mo yun, my Sindicata team, like all of these people that really I don't know, really just believe, I suppose. They're all really pushing the whole idea of, hey, pag concert na kay ani. So warag ako na sige. Game. Para po sa kuan, para po siguro sa mga panakatanaw live, or para po sa ako akong treatment sa akin mura sa big jamming session lang, just so happens 'di ba na naa sa kuan. Wag mo i-pressure ang sarili mo kay susto na mo kayo comfortable kay ka sa stage because katong ning kanta ka sa Christmas nato special last year. Saraneta. Gikaon nimo ang show oy, murag dili mi na Christmas, murag walay Christmas special. Parang concert mo yon. Kayong dalawa ni Kyle, grabe kayo. Ikaw grabe siya gaw talaga tatas nung nag-guest po kay Ma'am Reg na rock niya na kon. Grabe si JK. Kaon ginyata ng mga very proud kay si Ma'am Reg sa imo. Thank you. So please enjoy your concert kay because kami mag-enjoy mi nga makatanawan ka. Yes, to everybody watching, nasa tanong mga tanaw nga rin, ako'y concert there sa SM MOA Arena this November 29. I'll be performing there with amazing musicians, and honestly, I don't know, I'm just really grateful that it's happening. So if you have time on November 29, pwede mo adto kung hindi naman labag sa inyo mga kalooban, di ba? Kung may libre kayong oras, then go ahead, let's have fun there. I'll be performing with as well, the people that I've collaborated and released songs with as well. So that's really exciting. It's really exciting, and I'm really looking forward to it, and hopefully you guys also are. So see you there.
Yes. Gusto nung ako mabalaan, JK, kay kami manggod nga mga nagatanaw sa imo, nag-support sa imong mga song, is very happy may makita nga happy ka. Happy ba ka sa imong state of situation, sa imong state na naka sa showbiz State of karon? calamity. State of, state of the nation address? Sona, yes. Sa imong sitwasyon karon nga naka sa imong career karon, sobra ba ka happy? Labi na kay concert, happy ba ka? Oh yes, definitely. I mean, stress will always be an inevitable thing, but as much as possible, you just, you can really survive with whatever it is that you do if you try to just enjoy the process. Right? So ako, happy ko. Og karon grabe gud kayo. Mao na gid November 29. Yes! November 29, SMO Arena 1 Carlos Live. Please come and join. Yes! Once again, salamat kaayo, JK. Pasaylo ay yung taon ni mong kuanti. Sabaan yung taon kaayo. Kanina amig gihatag ang small token. Dito kayo. So, pasensya, pasayloan yung taon na. Thank you, Sailor. Salamat. Guntingan na lang yung taon ng naungan na. Uy, kaya bisig aso na nakaabot na. Nindot lagi ni. Salamat kay JK. Pasaylo ay taon ni mong kuanti. Og thank you kaayo. Hi! Bundak wisdom. Yes. Go. I-regards mi JK sa imong lola o sa imong uncle. Sige. Og daghang salamat kay sa imong pagbisita sa amo. Thank you, Kante. Unta nag-enjoy ka, JK. Nag-enjoy po actually. Nindot kayo. Kaayo. Murag ko. Wala, tabi-tabi naman. Oo, tabi lang. Lingaw. Mura nagkuha sa payag, barag istorhanin sa payag. Daghang salamat kaayo mga kuanizen. Thank you po kayo, JK. Thank you. Sa sunod na po nato nga episode diri sa Kuan on One!